Hey mga ate, mga kuya, ako day si Kerr Bisaya. Karon gikan kong trabaho gikutom ko. Mangita atang kaon pero usa sa ana. Please like, subscribe and click the bell para makita mo sa sunod na ako nga video. Hey mga ate, mga kuya, karon kay humana naman ta og ilis sa atong sinina. Karon mangita ata og kaon. Aw na to kung unsay available nga naa diri sa atong room. Kay gutom na kay ko. Say sud ani. A few moments later. Uy, wala may sulod. Sunod. Uy, ay sardinas. Utang. Anon. Pwede na. Sa sunod, tanaw na to sa ref kung unsay sulod. Kung pwede na tong makaon. Mao ni siya. 12 seconds later. Uy, tara, pwede na eh. Naay apple, dates, naay bread na po day palaman na inom naay milk. O karon nakita na ta kung saan pwede makaon. Karon kay diet mo ta, so pwede na to ang kadin lang sa bread o ang palaman na to na peanut butter. A few moments later. Milk mga kaon sa tagapol para healthy ta. Karon kay man ang tagkaon sa peanut butter stay sa panday nga butangan og peanut butter actually na kaon mao ni siya. So karon mukuha na tag-usa. Karon mga ate, mga kuya, busog naman ta. Diri na lang ta kutob. Napalihog lang ko click subscribe and click the bell para sa sunod na kong vlog. Daghang salamat.